Social worker kansang 5 niya ka mga banay nalakip sa talaan sa Social Amelioration Program gipatawag nila Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Apan may barog nga wala siya kasayuran, kabahin nini. Si Chelo Valiana sa report. Di ko gusto mamolitika, di ko gusto Yes, Mayor. Oo, pamilya nisulti mo ka na. inyong iabot. Oo. Pero kuan dili ba kami ang kuan gid ba nag house to house na biya tay mga volunteers. Gipangutana sa mayor si Eleanor Feliciano, social worker nga nadestino sa Barangay Basak, nganong nalakip sa talaan sa SAP beneficiaries ang 5 niya kakabanay ug ang uyab sa iyang anak. Apan gipasabot ni Feliciano nga dili nila maato pagbahig ang talaan tungod kay moabot man sa dulan 8,000 ka mga beneficiary. Pila na ta maikog nga ako being a social worker, ang trabaho dili qualified ang ako ang Sa pamilya. kadaghan man gud nga moabot na mo nga mga kuan mayor, mahugod na siya about 7,000 plus or 8,000 plus in a matter of days. Apan gipadapli ni Chan ang pagpasabot ni Feliciano tungod kay ang tanang mga forms sa SAP muagi man kanila sa dili pa iduso ngadto sa Department of Social Welfare and Development. Nataghapan lang gini nga silang ulo mo natagaan nang hatag ta ngadto sa subdivision. Mo to ako kanang nasa subdivision PWD iyang anak mayor. Gihimakak usab ni Feliciano ang pamahayag sa mayor nga maoy gihulagway niya nga fake news. Gitataw ni Chan nga gipa-imbestigar na niya sa Feliciano sa City Attorney's Office. Imo mang gipagawas nga kining gireklamo diri sa ato ang buhatan fake news. Wala ang akong giingon lang ang source. Ang GMA-RTV Balitang Bisdak mitaho apan wa nganli ang social worker kagahapon nga impa-imbestigar sa mayor tungod kay 5 sa iyang mga kabanay nalakip sa beneficiary sa SAP. Oba ni Godfrey Relien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.